Human gideklarar sa Department of Agriculture nga may kaso na sa African swine fever dinhi sa nasod. Mga pantalan sa dakbayan sa Lapu-Lapu higpit usab karon nga gimonitor sa City Veterinary Office. Si Luan Mirondina sa report. Uban ang mga livestock ug meat inspectors. Gisusi nila ni Dr. Janice Tugunon, Lapu-Lapu City Vet, ang mga pantalan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Nang apod-apod sila og mga leaflets nga nagpasabot kung unsa ang ASF, kung African swine fever, ang mga sintomas ni ini ug unsaon kini pagtakod. May gipamutang usab nga mga tarpaulin sa matag pantalan kung unsaon pagsumpo ang ASF. Usa kining Hilton Wharf sa kanunay gi-inspect sa mga livestock o meat inspectors tungod kay dinhi modunggo ang mga sakayan nga gikan sa Olango Island ug Bohol. Nasa tay close coordination diha sa mga officials nila sa ports sa Cebu Ports Authority nga mao ra gihapon ang among gihimo sad nga walay shipping permit, walay veterinary health certificate ang mga live animals nga ipadaan nila dili sad nato kunang ipasulod diri sa Lapu-Lapu City. Higpit usab nga gi-monitor sa City Vet ang mga wet ug satellite market sa dakbayan. Mga namaligya og mga chorizo, anyway ang mga chorizo nato locally produced ra man na siya. So wala nay nagpahibaw lang jud mi nga og pwede wala jud magkuan og chorizo nga gikan sa gawas especially sa katong Luzon area. Samtang padayon ang higpit nga monitoring sa mga canned goods o ubang processed meat agi sa Mactan Cebu International Airport. Uban ni June Sulon, Luan Mirondina, Balitang Bisda.